and tears, I'll give it to someone special. Hi guys! So it's me again, Mamasita Nicole. So today, ang topic natin is 10 different types magbarkada. Let's start! Ex ba ni Jin? Hoy Jin! Imo tong ex ba? Nakita gyud ako siya. Nag-hire ba to sa kuha sa lugwa? Kanilugwa man ko gikan. Kana ko gitan-aw. Oo, nag-chat pa mo siya mong ex no? Or nagtawag-tawag mo? Ingon ka, wala na mo. Wala na bitaw, may dugay na. Oo. Dugay naman may wala na chat-chat. Wala ka na siya nagtawag-tawag sa ako. Wala na po ko nagtawag-tawag sa iya. Okay, syempre ex na ba yun? Nagkita dahil mo ha? Hala, nanawag sa ako. Siya, yung giignan siguro no na kuan na ako diri ah. Tubagon na nato. Hello? Okay lang. Ay, ganon? Oo, nakita daw ka ni Kuan. Maria, sa lugwa. Oo, nag-hi daw ka sa iya ha. Lagi, uy. Nasana all. Lagi. Mag-sure din ha, oy, kapasing anak po kay Uyab. Oo, basing. Ing ato ora po kunin mo ka pa isaon na ba? Maglagot ra ba dayon kung anak. Naabot sa imong oy. Hoy, kamo ba? Magdula ka ni mo diri, adi mo magbanha-banha. Kaya ako ning teritoryo diri ah. Bisa magpalaban pa kasi mo mga papa ug sa imong maisog ug sa imong ate ug kinsa pa na siya. Kapitana, wa ko na handlo kaya akong papa pulis. Bisa ipreso ko dali ako makalugwa kay papa na ako pulis. Mao nang kamo kung magdula mo dili mo magsaba-saba. Panghawa mo diri oy. Kanang ading, ali na mo diri ah. Kanang kuan ba kanang gusto ko magpalit og cellphone kaso wa ko kabalo man napita ka kuan. Magpalit og cellphone. Sa kuan ba? Sa hardware? Wa gyud ko kabaluan na ba? Gusto gyud ko magpalit og bago ba para maka Facebook na gani ko. Tuloy ko ba? Cellphone? Tapos gusto nimo mo adto ka sa hardware? O adto na lang pud sa palengke kay daghan cellphone dito ah. Daghani mga branded dito ang mapili dito sa palengke. Oo, naglukso-lukso pa gyud dito ang mga kuan. Cellphone kay mabuhi pa man pud to. Oo. Tapos kung maglakaw ka, ayo na paglakaw. Pagkamang na lang sab, no? Oh my god. Wala pa nila giinom ang kuan. Akong gitagay sa ila. Tapos kinsa may mag-inom ani? Na ako may tagira di ako magkuan sa inyo magtubos. Ingani dai ni tagira no. Teg kuan nga dugangan nato nabi kay para madaghan sa kansit ani. Bait-bait mong imnon di mo inom ah. Kansitin mo kayo. Ako mo gani. I'm so really drunk. Kay kamo dili man mo magtagay-tagay. So it's me na lang inom-inom. That's why I'm very hubog-hubog na because you no inom and me tagay and no drink for you. That's why speaking English because I don't know how to speak Bisaya now because I'm very very drunk. Dahil kay ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Ko'y ika'y langit, yung pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala namang sa'yo, ba't ngayon iniwan mo? Di mo lang dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y din katulad mo.
gonna go, go, go. Oh, we gonna go, go. Oo, mama, ang English sa, kung ano, tayo na. We gonna go, go. Ito na, ikakabalo sa English sa tayo na. Pagkasayon-sayon na, ikaw bugot yung kakaayo ba? Tayo na, it's let's go. Sus, nag-eskwela pa man ka, nabugot ang kakaayo. Tayo na, it means let's go. Taning, Jen, libre ako, be. Sige na. Naghanap dito ko kwarta, nakitambay na ako to imong kwarta. Gitagambay kasi mong mama. Uguan, 20. Oo. Tagay ko buan. Anong libre ako ba? Bahala buan, baka nagsabisoon lang gani na diyoy. Oo. Sige na, kay para na ako ikuan ba, lipstick sa akong kuan, para kuan, makalibre na po ko lipstick. Sige na, piso ra bitaw, di ka. Ay, naghihapag ang kuan din ha. Tagay na dayon ko. Ako ko kwarta, tanaw sa ako akong wallet, be. Wala jud ko'y kwarta jud kuan lang. Kay kuan, pandemic ba ya, tapos wala gyud ko taga-tagain ni mama mag-allowance. So pag makakwarta ko, basing makuan ta ka malibre, karon wala ay jud ko. Oo, wala jud ko kaayo. Sa sunod na lang no. Kisa tong kuan, nadunggan man gusto mo palit og diyoy. Ikaw to? Kanang, gusto nimo, kisa ka gusto mo ka, ikaw gusto ka kanang mga chicherya. Oo, tapos ko, gusto nimo ko? Oo, librehon ta mo. Tapos ikaw gusto pa nimo, unsa pa man nimo ha? Mao to diyoy ra gyud pandi ay. Palit na lang og ko kanang i-share day nimo na maayong ganita. Oo, tapos ang kanang kuan sobraan eh, ikaw rin bahala. Ipaigo na dai ni kanang bisag unsa na mapalit mga chicherya or pan ba tapos coke or mga ice cream. Oo, sige tagatag kuan. 20 pesos. Oo, ipaigo ra na siya. Tapos palihog pa kong kuan. Ambay pa lang kuan mga paper bag na ako gipinalit sa kuan. O palihog lang tapos ihatag na lang dayon sa ako pod ang remote. O remote tapos pakikuan na lang dayon sa ganang unsa pa na. Patukod sana gan dito sa kusina namo. Oo, pakikuha palihog lang sige na. Best friend bitaw ta ka. Sige na. Love you. Moni, sige ba kuan? Moni imong kuan paper bag kani? Imong padala? Pakuha. Moni na paper bag imong gipakuha. Sige ba sugod ulo lang ayo di ka kakuha. O narang remote ma'am. Di pala ta ka barakada na. Sugsugon ko na imong ulo ani bang remote. Sige panuod na ulo ka kayo, bra pag madam ka. Madam ka. Nakoy joke sa inyo ha si teacher ni og si Juan. So si teacher ni ingon, Juan, spell ambulance. Ingon po dayon si Juan. A-N-B. Ingon dayon si teacher faster. Ingon po dayon si Juan. So guys, mauro ta akong video for today. I hope nag-enjoy mo. Tapos guys, kung naka-rate mo, comment down below. Thanks for watching and like and subscribe. Don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa next video natin. Bye guys!